Usa ka balay ang naugnaw sa sunog kagabi sa barangay Cubaco, Mandawi City. Alas 8:48 gialarma ang sunog sa panimayo ni Pablito Baldado. Giganahong sa second floor sa balay nagsugod ang kayo nga dali ra hinuon na control sa kabumbiruhan. Naay mga minor injuries nga natala. Nasayran ang mga nagpuyo sa balay bag-uhay lang yun nga gikasal kagahapon atol sa Valentine's Day sa mass wedding. Giingong nagsilibral sila ni atong higayon na apan misangput noon sa trahedya. Padayon pang gibisigahan ang hinungdan sa sunog nga mitala ug maabot sa 30,000 pesos ang danyos. Electrical ang itumbok nga hinungdan. Under investigation pa na siya, initially dito na initial tani nga ato rong gi palap ato sa atong investigator ato murag electrical short circuit. Sa kwarto man sir, no? Sa kwarto sa taas.